Magamputa mga igsuon atong iduko atong mga ulo. Salamat gayud o Dios sa matamis ug malipayon nga pagsimba kanimo pinaagi sa mga awit ug sa mga pulong Ginoo nga naa niining mga alawiton nga diin nagsulti gayud sa imuhang pagkamaayo, pagkakusgan, pagkamatinumanon sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi. Lord, sa mga alawiton pa lang, puno kaayo ang among kasing-kasing Ginoo sa pagsimba, sa pagpasalamat, tungod sa imong pagkamaayo sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi, ug sa amo ang simbahan, O Dios. Ug karon samtang musulod kami, O Dios, sa pagpaminaw, ug pagbasa, ug sa pag-apply, O Dios, sa imuhang pulong, naghangyo usab kami sa paglamdag sa imong balaang espiritu. Nga ikaw, O Dios, mapasidunggan, ug ikaw, O Dios, mahimaya, tungod kay ang imuhang pulong, maugayoy mulihok sa tagsa-tagsa namo kakasing-kasing. Kanimo, O Dios, ang dungog ug himaya, kay ikaw maayo gayod sa among kinabuhi. Kitang tanan mo ingon, amen ug amen. Maayong buntag kanatong tanan. Tamis nga kabuntagon, ako ang i-greet kaninyo kay kiniman nga adlaw, no? Na-remind kita sa atong mga laawiton nga matinumanon ang ato ang Dios. Maunang kita nagkatapok karong kabuntagon sa pagsimba kaniya. Tinuod gayud na siya, no? Usahay or kinahanglan nga perminti ma-remind ta ani nga kamatuoran ba, no, nga God is faithful, angayan siya sa tanang pagsimba, ug kita malaumon nga nagkinabuhi luyo sa daghang mga pagsulay kay faithful man ang ato ang Ginoo, wala siya mausab, ang iyang pulong mulungtad hangtod sa kahangturan. Kinahanglan ta ma-reminded ana time and again, kay daghan biyang mga butang dinhi sa kalibutan nga mulinlang kanato, no? Have you ever experienced that nga murag mahimo na kang madudahon sa kinabuhi, no? Kay naay mo abot nga either nga panalangin man sa imong panlantaw or pagsulay man, ikaw tungod sa kadaghang kapait nga na experience na nimo sa kinabuhi, moingon na ka nga kini baka mudala baka ni nako sa kaawhag sa kinabuhi or paagi na pud ni sa kaaway nga dadon ko sa kasubo. Ang akong amahan kay ingon ana madudahon, no? Ug pasalamat ko sa Ginoo tungod sa iyahang pagkamadudahon, daghan ng panahon nga naluwas mi sa kana bitawng mga pagpangilad ug mga kanang unsa ni scheme nga pyramid scheme, no? Daghan na kayong panahon nga mo duol sa amua unya tungod siya kay madudahon siya nga tawo. Naluwas gyud mi, salamat sa Ginoo. Pero naapoy panahon nga murag dili pud biya ka malipay makig-istorya sa usa ka tawo nga madudahon. Tinuod ba, no? Nga og naa kay isulti ang pirmi nga mobalik sa imuha, tinuod ba kana? Mura ra maglami paminawon, pero mura man og mudalara kanato sa unsa ni kapait sa kinabuhi og kanang dili kita malipay unya ni ana, no? Daghag ingon ana ang akong amahan ambot og naaba pod moy experience nga ingon ana. Gasulti ko ingon sa inyo ha og ingon ani mga igsuon kay karong kabuntagon ang ato ang message kay ako ang gitituluhan og ang tamis nga kinabuhi. Unya nag-reflect kini sa ato ang mga desires in life nga to have a sweet life, no? Tamis nga kinabuhi. Ug makita nimo si Joe ug ako murag pink ang amuang sanina, no? Kay wala mi gasabot pero si Mami po daghan po di ay no? Naka pink kay murag mao man ni siya ang color sa tamis, no? Tamis lugar ba, no? Nya naa po diha ug moingon tag tamis, sugar mo'y number 1, no, nga mahinumduman nato.
Tinuod biya kay gibaligya ang sugar nga maoy makahatag og kalipay, no? Happiness, no? Manang moinom ka atong soft drinks, malipay kuno ka. Mukaon ka ani nga chocolate og ingon ani nga cake, muhatag kini nimo og kalipay, muhatag kanimo og katagbaw sa imuhang cravings of sugar. Tinuod biya na siya mga igsuon when it comes to scientific explanation. Nag-research ko, niingon nga ang sugar kuno maka-release og different kinds of hormones in our brain. Na ay ingon nga dopamine release, mao kini siya maghatag kanatog pleasure and reward aron naatay happiness og satisfaction as we are eating sugar, no? Daghan kayo mi nag-smile karong panahon na kay pareho man mi, no, nga ganahan kayo og tamis nga kalanunon. Naghatad pud siya og certain serotonin levels nga nag-promote og good mood. Uy, mao day ni nga kung naay away-away sa balay, no, magdalag chocolate ang bana para mag-good mood ang asawa nga bad mood. Okay. Unya naapod siya endorphin release nga muhatag kanato og euphoria, unya happiness. So ingon ani ang ihatag sa sugar samtang kita magakaon niini. Matud pa sa usapod ka researcher, naghatag pud siya og a sense of remembrance. Makahinumdum ka sa imong pagkabata. Kay labi na din his Pilipinas kanang kakanin, lami mangyud kaayo na. Pero imuha pag yung palibutan og asukal ba, no? Imong iligid-ligid, imong kakanin dito sa asukal. Pagka tigulang na idaran na ka, inig ka pangit nimo og pagkaon nga nay asukal, murag maka-reminisce kuno ka, makahinumdum ka sa kalipay nimo niadtong batan-on pa ka nga wala pay problema, malipayon pa ang kinabuhi, no? Ingon ana siya happiness. No, makahatag siya og katamis lugar sa kinabuhi ang sugar. But there is also what scientists would say, sugar crash. No, dili lang sugar rush, kundi sugar crash. Kay ang kining happiness that is given to us by sugar is temporary and very short. Grabe lang gyud kahamubo. Kay inig kahuman niini. After the initial spike of good mood, energy, ang imuhang sugar levels mood drop, leading to feeling of fatigue and irritability. No? Pag mawala na kuno, musamot na hinuon ka og kaguol, no? Labinag ka ng gikan ka og mag-stress eating ka. Ay, okay kaayo for few minutes. Pagkahuman nimo stress eating, musamot man hinuon ka og subo sa imong kasing-kasing. This is what scientists would say sugar crash. The moment nga mawala na ang sugar sa imuhang, ang spike sa sugar sa imuhang panglawas, it would turn into irritability. So in other words, daghang mga butang dinhi sa kalibutan nga abi nato, makadala ka nato og katamis sa ato ang kinabuhi. To a point that people would say nga, di mangyud ta sure na ay moabot nga kanang promotion sa trabaho. Unya, lipay kaayo ka kay, uy, modalag yun kini sa amo ang pamilya, kahayahay, kaharuhay, ug katamis sa pagkinabuhi. Apan sa panahon nga, tuwa na ka sa ingon anak nga trabaho, taas na pod ang imuhang stress level, grabe na ang imong pagpanarbaho, nga wala na hinuon kay panahon sa imuhang pamilya, sa imong asawa o sa imong anak, ug moingon imong asawa nga may patong sa una. Nga ingon anira ang imong trabaho, pero naa man kay panahon sa amoa. Abi nato nga katamis ang ihatag, pero murag didto man hinuon nadala kita sa kapait sa kinabuhi kay lahi naman, nausob naman ang akong bana, nausob naman akong asawa, uy, nakwartahan lagi, pero wala na may panahon sa amoa. And Psalms would tell us that
ang pag-abunda sa tawo, dili lang di ay siya kanunay nga gikan kana sa Ginoo. Because there are people who are flourishing in life, pero gikan kadto siya sa kaaway nga mudala og pagtunglo sa iyahang kinabuhi ug sa kinabuhi sa iyang pamilya. To a point that people would say, we are not really sure. Di gyud ta ka siguro sa unsa may moabot sa kinabuhi. And that's the big difference between a believer of Christ and those who do not have faith in Christ. Kay naatay kasiguruhan, kasiguraduhan, nga bisan pait man ang imuhang eksperyensya karon, matinumanon man ang atong Ginoo. Ang iyahang pulong mahitabo mangyud na, matinumanon man siya, ug kita naa diha ang atong paglaom. And that's the big difference of a believer of Christ ug sa katong wala. We have assurance nga faithful ang atong Ginoo. Sa Exodus chapter 15, mga igsuon, ato kining basahon because there is a wonderful lesson that needs to be understood, nga ma-reminded ta kanunay, nga there are times in life nga moagi gyud ta og kapait, nga usahay muusob sa ato ang panghuna-una. No, pirmi man ta ingnan sa mga pagwali, sa atong mga pag-awit, nga matinumanon ang Ginoo. Apan moabot ang panahon nga adunay pagsulay, usahay mas mahimo siyang kusgan kaysa sa ato ang nadungog nga mga pagwali, nga usahay mawala pod ang atong pagsalig sa atong Ginoo. Atong basahon kini. Exodus chapter 15, magsugod kita sa 22. Ug ang Israel gihatod ni Moises gikan sa dagat nga mapula. Ug milakaw sila padulong sa kamingawan sa sur. Ug nanglakaw sila og tutulo ka adlaw ug kamingawan. Ug wala makakaplag og tubig. Ug sa pag-abot nila sa Mara, wala sila makahimo sa pag-inom sa mga tubig sa Mara kay kadtong nga mapait. Tungod ni ana gibutangan kini og ngalan nga Mara. Ug ang katawhan na nagbagulbol batok kang Moises og miingon, unsa ba ang atong pagaimnon? Ug si Moises mituaw kang Jehova. Ug si Jehova nagpakita kaniya og usa ka kahoy ug gihulog niya kini sa mga tubig ug ang tubig na himong matamis. Didto sila gihatagan niya og usa ka tulumanon ug usa ka sulundan ug didto iyang gisulayan sila. Ug miingon siya, kung magpatalinghog ka sa masingkamuton gayod sa tingog ni Jehova nga imong Dios ug magabuhat ka kaniadtong matarong sa iyang mga mata, ug magabantay sa tanan ug magapatalinghog sa iyang mga sugo ug magabantay sa tanan niyang mga tulumanon, walay bisan unsang sakit sa mga gipadala ko sa mga Ehiptohanon nga igapadala ko kanimo, kay ako mao si Jehova nga magaayo kanimo. Ug miabot sila sa ilim nga didto may napulo og duha ka tinubdan sa tubig ug kapituan ka palma. Ug napahimutang sila didto sa haduol sa mga tubig. Ang Dios magapanalangin sa pulong nga atong gibasa karong kabuntagon. Naniining panahona sa kinabuhi sa Israelita, gikan sila didto sa dagat nga mapula, nga diin nakita nila ang dakong milagro ug pagkagamhanan sa Dios. Una, pinaagi didto sa dakong kalayo, no, a pillar of fire nga nigawas lang og kalit, nga nagpugong sa mga Ehiptohanon nga moduol kanila ug mupildi kanila. Ug ikahuman pagyud ni ana, although nagbagulbol sila kay murag na trap naman sila kay tuan naman sila sa dagat, naanapoy milagro nga gibuhat ang Dios nga pinaagi kang Moises ang dagat nga mapula, natunga siya ug namala ang didto tunga, unya pwede na dayon sila moagi didtong dapita. Usa kini ka milagro nga
grabe gyud ka kanang di gyud nimo masabtan kung giunsa nga kabaluko ang mga Israelita ni adtong panahona nahingangha sa pagkakusgan sa Dios ni Moises. Nilabay sila ni adto unya nisulay og sunod ang mga taga-Ehipto nga mga army unya na gilamon sila sa dagat. Pag-abot dito sa pikas sa dagat, si Miriam nagsimba sa Ginoo pinaagi sa usa ka alawiton. Nalipay kaayo siya kauban sa mga taga-Israel ug sila nagsimba sila sa Ginoo. Exodus chapter 15 verses 1 to 21. Pagkahuman ni adto sa kalipay, sa kahingangha ug sa mga milagro nga ilang nakit-an, naka-eksperyensya ang Israel og kapait na pud sa kinabuhi. Gidala sila sa Dios didto sa usa ka lugar or sa kamingawan sa unsa ni? Wala pa sa Mara, sa kamingawan sa sur. Tulo sila kaadlaw galakaw gikan didto, wala pa sila moadtog Sinai, tunga sa Sinai ug sa pula nga dagat, ang kamingawan sa sur, tulo kaadlaw sila galakaw nga walay tubig, unya grabe na gyud na kapait nga experience. Ug naabot sila sa usa ka lugar nga gitawag og Mara. Ug pag-abot nila sa Mara, agoy tinuod na ay tubig. Abunda sa tubig. Apan sa ilahang pagtilaw niini nga tubig, oy, pait man. Dili lang siya pait. In fact, it could be poisonous o detrimental for their health. Dili pwede imnon. Ang lugar maubitaw ginganlan og Mara, kay ang Hebrehanon nga pulong nga Mara, mao man na siya ang binisaya nga pait. Pagkapait, maudi ay nang nahimo ng paitas kinabuhi. Gikan di ay pud na isa ingon ani. Ang kining pagkapait sa tubig sa Mara, nahisulat pud ni siya sa Numbers 33. Isip usa ka mahinungdanon nga parte sa kinabuhi sa Israel, nga gikan sa kalipay ug sa mga milagro, naabot sila sa usa ka lugar nga adunay kapait. Ug mahibaluan nato nga ang ilahang pag-adto didtong lugar, usa di ay siya kapag sulay sa Ginoo, nga gisulti niining bersikulo 26 or 25. Usa kini kapag sulay sa Ginoo kanila. Ang pulong nga Mara, dili lang ni siya gisulti pareho sa usa ka tubig, usa pud ni siya kangalan nga gisulti ni Noemi sa Book of Ruth, kabahin sa iyang kaugalingon. In the Book of Ruth is a very beautiful story of sa kinabuhi ni Noemi, ni Ruth, ug ni Boaz nga nahimong parent ni Obed nga maoy lolo ni King David. Si Noemi sa panahon nga iyahang nakita or iyahang namatay ang tanan niya nga mga anak ug ang nahibilin na lamang kay iyahang daughter-in-law nga si Ruth, ni travel sila balik sa Jerusalem dito sa Israel nga sila na lang duha. And pag-abot nila sa Israel, nakita ni Noemi ang tanan niyang mga kabarkada, kamarites siguro sa una, ang iyahang long lost friend. Ug niingon sila nga, uy Noemi, gimingaw gyud mi kanimo. Apan tungod sa kapait sa kinabuhi, nahimo na pong pait ang karakter ug ang panglantaw ni Moises sa kinabuhi. Mao ni iyang giingon ug siya miingon kanila, ayaw ko tawga og Noemi. Tawga ko sa ngalan nga Mara, kay ang makagagahom nagpaantos kanako sa labihilabihan nga kapaitan. Pait kayong kinabuhi. Siguro kung sa panahon nga naga-experience ka og kapait sa kinabuhi, muingon ka sa mga tao, ayaw kog tawgas akong ngalan. Tawga ko nga si Mara. Kay giaway ko ni Clara. Mao day na siya. Mara Clara. Mao day pud na siya. Pait nga kinabuhi. Mara. Noemi said,
akong kinabuhi mara pait. Daghan ba kanato makaingon og ingon ana no? Sa kinabuhi nako karon grabe kapait, mara. Tawga ko ninyo og mara. Oftentimes it's not only with the water, no? Nga ang pait naa. Apil po di ay sa kinabuhi nga makaapekto sa imong kasing-kasing. Pait pang kinabuhi, pait pang kasing-kasing sa akong bana, pait pang kasing-kasing sa akong asawa, hay lisuras kinabuhi. Kay it affects because of the bitterness of life, mahimo pudtang bitter in our approach to other people. And this is exactly what happened to Israel. Naanay sense daan nga kining Israel kana bitawng bagulbulan. First nakita na didto sa Ehipto or didto dapit sa dagat. Unya karon nga naka-eksperyensya sila og kapait sa kinabuhi. Niresulta kini sa ilahang pagbagulbol. No? Niresulta sa Israel nga gabagulbol sila kang Moises. Niingon ang bersikulo 24. So the people of Israel grumbled, nagbagulbol against Moses, saying, unsa may among imnon? Siguro og imuhang basahon kay murag dili raman siya sakit kaayo mangistorya kining Israel. But we know with the word grumbling, there's more to this than just saying, unsa may atong imnon, Moises? Kay ang pagbagulbol usama ni siya ka resulta sa usa ka kasing-kasing nga puno kaayo sa kapait, kasakit ug puno sa walay pagsalig sa Ginoo nga maunang apil ang imuhang karakter, apil ang imuhang sinultian, murag wala nay respeto. So these people started to grumble. Ug usually ang resulta sa kini bitawng naapektuhan nagyug ka sa kapait sa kinabuhi kay magsugod na og pagbagulbol. And you know, when people around us gasigig bagulbol, kita unta mga Kristohanon, dili unta dapat bagulbulan, pero naagyoy panahon sa atong kinabuhi nga magsigitag bagulbol. Tinuod ba na? Sa kapait sa kinabuhi, magsigitag bagulbol, oy. Kabalo mo unsay mahitabo kung ang Kristohanon gasigig bagulbol? Una, kapasabot kini nga wala ta na kontento sa grasya sa Ginoo. Wa ta na kontento kay Lord ngano man ni. Kabalo man ta nga ang Ginoo mohatag pud og pagsulay kanato, og kini nga pagsulay niingon ang pulong sa Ginoo, imuhang dawaton isip nga adunay kalipay sa imong kasing-kasing, you count it all as joy, kay ang Dios nagalihok sa imong kinabuhi. Pero usahay, kusog kaayo ang tingog sa kapait sa kinabuhi, nga ma-overpower ang pulong sa Ginoo sa atoang dalunggan. Nga mo resulta gyud kanunay nga gasigitag bagulbol, ug we are saying to God nga, Lord, you are not enough. Ang imuhang ginahatag kanamo is not sufficient enough. Kinahanglan mo og more. We want more. Kung ang Kristohanong sige bagulbol, gapasabot kini nga wala tay kalinaw sa atong kinabuhi, wala kitay kalipay sa atong kinabuhi, nga maoy prutas sa balaang espiritu. And it tells us that it could be nga ang fruit of the Spirit is not evident in our life at that moment. Gasigitag bagulbol. Bagulbol ta diri sa ato ang bana, bagulbol ta sa atong anak. Ang problema pagyud kay kung magbagulbol ta sa kadtong atong mga silingan nga dili Kristohanon. Unya ang ato pag yung gibagulbulan kay ang ato ang bana. Nga imbis kita maoy number one fan sa atoang bana or sa atong asawa, atoan naman noon siyang gibagulbulan sa atoang mga igsuon or mga silingan nga dili pagyud Kristohanon. Agoy maunang ang the biggest barrier or the biggest result, bugat nga resulta sa usa ka Kristohanon nga bagulbulan, giplastar niya iyang kaugalingon nga mahimong kapandulan.
a stumbling block. And you know, the Lord Jesus Christ tells us in Matthew, in the book of Matthew, nga katong gibira bitaw niya ang usa ka bata, niingon ang iyang mga disipulo nga kinsa man gyud pinaka maayo or pinaka great sa tanan nga imuhang mga disipulo, Jesus, gibiran niya ang usa ka bata ug ingon niya, those who wants to be great must become like a little child. Ug kinsa sa inyuha nga mahimong mupandol niining bata, mas maayo pa nga hiktan nimo imong kaugalingon sa liog o pisi nga naay bato didto pikas tumoy unya ilabog ka didto sa dagat. And he is not merely saying about real children, because the children there was a metaphor. Usa siya kahulagway sa mga kaigsuunan nga mubo pa or bata pa sa pagtuo. Nga kung ang atoang pagbagulbol mga igsuon, mupandol na noon sa atoang mga kauban nga gamay pa, dili pa hamtong sa mga pagtuo, then it would be better for us nga ilabog sa dagat. Inana ka-importante sa Ginoo ang atoang kinabuhi nga blameless ug nga mahimutang panalangin sa ubang mga katawhan. And being a people who grumbles, giplastar nato atong kaugalingon nga ilabog na hinuunta sa Ginoo didto sa dagat nga hiktan ang atoang liog ug kanang bato pagka lisura sa kinabuhi. So this is what happened to Israel. They became grumblers. And kita nga mga Kristohanon gisultian sa libro sa Filipos, kini buhatan ninyo ang tanang mga butang, take note, sa walay pagbagulbol ni pagsukit-sukit. Aron mahimo kamong putli ug dili masalawayon nga anak sa Dios, nga mga walay buling taliwala sa usa ka kaliwatan nga hiwi ug masupilon, nga sa taliwala nila kamo nagasidlak ingon nga mga kahayag dinhi sa kalibutan. Friends, when we grumble, nga kung kita magbagulbol, usa kini ka timailhan nga ang atoang kahayag napalong na. Og taod-taod na ay mga mapandol tungod usab sa atoang karakter nga pait pud kaayo nga lantawon sa ubang mga tawo. God tells us to not be like this. Instead, be a light dinhi sa kalibutan nga masupilon. And it starts with the perspective nga kung adunay kapait nga moabot sa kinabuhi, dili ta magpaapekto nga mahimo pong bitter ang atoang kasing-kasing. Now this is where Moses came. If all of Israel were bitter tungod sa kapait sa tubig and they all grumbled towards Moses, si Moises miduol sa Ginoo. He went to the Lord. He cried to the Lord. Si Moises mituaw kang Jehovah. He cried out to the Lord. And this is the very first thing nga nagisulti kanato sa Ginoo sa iyahang pulong. Nga panahon nga kita maka-eksperyensya sa kapait sa kinabuhi. Kay pait mangyud, moabot mangyud na ang kapait sa kinabuhi. The first thing that we should do, kay mutuaw kita sa Ginoo, muhilak kita sa Ginoo, musumbong ta sa Ginoo mga igsuon. It may sometimes sound like grumbling, but the difference is gisulti kini nato sa Ginoo on the side of faith. Lord, lisuras kinabuhi. But there is faith involved. Nga Lord, bisag lisod ang kinabuhi, dili ko mubuhi. Rather than saying, Lord, lisuras kinabuhi, tinuod bagyog ka, Lord? Gatabang bagyog ka? Tinuod bagyod ning imuhang pulong? That's grumbling, but Moses cried out to the Lord in lament, kay siya naka-experience man pod sa kapait. Why tubig?
pait nga tubig or I mean naay tubig abunda pero pait ang tubig. Tulo ka adlaw na siyang wa kainom. Unya bagulbulan pagyud ang Israel. But he cried out to the Lord, and si Jehovah nagpakita kaniya og usa ka kahoy ug gihulog niya kini sa mga tubig ug ang tubig nahimong matamis. God showed him a way ug ni-obey nahimong masinugtanon si Moises sa pamaagi sa Dios ug ang kahoy iyang gilabog ug ang tubig gikan sa kapait nahimo siyang pagkatamis. Tungod sa pagkamasinugtanon ni Moises, not merely didto sa Mara, but the whole of his life, gisulti siya sa libro sa Hebrehanon, nga usa siya ka sulugoon nga matinumanon ug masinugtanon tuod diha sa tibuok balay sa Dios. This was credited to Moses ang iyang righteousness. It was credited to him as righteousness. Ang iyang pagtuo sa Ginoo ug pagtuman niya sa buluhaton sa Ginoo. But Hebrews tells us that there is someone that is greater than Moises. Mao kini si Kristo nga mao ang anak nga mas matinumanon sa pagdumala sa balay sa Dios. Mas labaw si Kristo kang Moises nga yes bisan matinumanon si Moises apan ang pagkamanumanon ni Ginoong Hesus nagdala kini siya og usa ka dakong impluwensya sa imuha og ako ang pagkamatinumanon usab. Nag-ingon ang Roma 5:19 kay maingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo mao kana nga si Adan. Ang tanang tawo or daghan ang nahimong makasasala. Mauman usab nga pinaagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong matarong. When Moises nahimong obedient sa Dios, ang kadtong iyahang obedience, it was credited to him as righteousness. Isip mao kato ang iyahang pagtuo sa Ginoo. That was a personal thing sa iyahang kaugalingon. Maunang makaingon ta nga ang mga propeta sa Old Testament bisag wala pagyud sila nakadungog ni Ginoong Hesus, but they were looking forward to the Messiah, and that faith gave them salvation. Naluwas sila. Pinaagi sa ilahang righteousness ug obedience sa Ginoo. But for the Lord Jesus Christ, when He obeyed the Father, didto sa cross, siya gilansang namatay, nabanhaw in His obedient life. It was credited to us, those ni believe kang Ginoong Hesus. So ang impluwensya sa obedient ni Ginoong Hesus was not merely personal, but it was for everyone who believes. Apil ko, natakdan sa pagkamaayo sa obedience ni Ginoong Hesus. And He is greater as Jesus obeyed. You know, in Mara, as I was reading this, usa ka kahoy, gilabay dito sa tubig. And I was looking at the cross of the Lord Jesus Christ. Nga dito sa cross, gilansang si Jesus, tunga-tunga sa tanang kapait sa kinabuhi, tungod sa atong sala, gi-eksperyensya ni Ginoong Hesus, iyahang gibutang sa iyahang mga abaga dito sa krus. Tanang kapait sa kinabuhi. Tungod sa imuhang sala, tungod sa akong sala, tungod sa sala sa mga katauhan sa tibuok kalibutan, there at the cross, Jesus was alone. To a point that He said, Amahan, ganong imo man kong gibiyaan. And it was there on the cross that Jesus tasted all the bitterness of this world. There He died alone. And tungod sa iyang kamatayon, tungod sa iyang pagkamasinugtanon, sa gisulti sa iyang amahan, sa misyon sa amahan kaniya, nabanhaw si Ginoong Hesus. Wa siya nagpabilin sa kapildihan, aron ikaw ug ako, yes, we may suffer for a little while. But we have this great hope,
nga maghatag kanato og katamis sa panlantaw sa kinabuhi, luyo sa daghang mga kapait sa pagsulahi sa kinabuhi. But we have hope kay faithful ang Ginoo, faithful si Ginoong Jesus, obedient si Ginoong Jesus. When Moses was obedient, it led to a life of sweet life, a sweet life for Israel. Nakainom silang tamis nga tubig. But because of the obedience of the Lord Jesus Christ, yes, naay mga kapait sa kinabuhi, but the love of God, the presence of the Lord Jesus Christ in your life, kay buhi man siya, it overpowers, magapildi kini sa unsa mang kapait sa kinabuhi. And that's what makes us different. Lahi ang Kristohanon, kay luyo sa pagsulay, mabati nato ang katamis sa presensya sa Ginoo. Amen ba? Salamat sa Ginoo. Salamat sa pagkamasinugtanon ni Ginoong Jesus. And it tells us nga didtong dapita, pagsulay ka to sa Ginoo. Nga nawala sila naglakaw sila tulo ka adlaw, unya pag-abot dito pait ang tubig. It was a test from God. It says in verse 25, gitawag di ay sa Ginoo ang Israel nga mahimong masinugtanon usab. Verse 25b, didto sila gihatagan niya og usa ka tulumanon ug usa ka sulundan ug didto iyang gisulayan. All of those things were a test from the Lord. Ug miingon ang Dios, kung magapatalinghod ka sa masingkamuton gayud sa tingog ni Jehova nga imong Dios, ug magabuhat ka ni adtong matarong sa iyang mga mata, ug magapatalinghog ka sa iyang mga sugo, ug magabantay sa tanan niyang mga tulumanon, siya mahimong healer. Ang Dios maoy imuhang magtatambal, ug maka-eksperyensya ka sa iyahang kaayuhan, the well-being of life, the protection of God as you remain masinugtanon, obedient to the Lord, even through the testings of life. Mga igsuon, atuan ning klaruhon, kay ang kinabuhi puno sa panalangin ug pagsulay. In fact, nagduha-duha gani ko og pag-dichotomize, no? Panalangin ug pagsulay. Because if Paul would say it, ang pagsulay in itself is panalangin kana gikan sa Dios. And we have to change that perspective. Nga kung adunay kapait nga naata sa kinabuhi, moingon dahin tag, wa man ko gitabangan sa Ginoo. No! Ayaw gyud tuhuin na igsuon, kay dili na tinuod. Bakak ka na. Kay ang Ginoo sa panahon nga adunay pagsulay, kung adunay heartbreak, niingon ang Salmo, duol ang Ginoo. He is near to us when our heart is breaking. Because through the breaking of our heart, maupod na ang panahon nga ginatransform ta sa Ginoo. Kay basin tig-an na pod imong kasing-kasing, kinahanglan na pod usbon, basig gasigin na lang kag kasuko sa imong mga anak, no? Basig gasigin na lang ka og mugot dito sa imong trabahoan, ug basig gasigin na ka og katintal sa unsa mang pagtintal ni ining kalibutana. And God has to break us through testings. So what does this tell us, mga panalangin ug pagsulay? Ang sa Kristohanong kinabuhi, adunay mapait nga pagsulay gikan sa Dios. Ang purpose niini kay aron padayon kita nga magaila ug mosalig sa iyang pagka-Dios. And it's beautiful because at the very first verse, sa verse 22, didto sa kamingawan sa sur, naglakaw sila. Ug tutulo ka adlaw sa kamingawan, wala makakaplag og tubig. That was a test. To test nga, hey, gipakita tamo sa unsa ko kakusgan ug kamaayo. Karon gipaagi tamo og kapait sa kinabuhi in order to change you, to break you into becoming my people, not slaves of the Pharaoh, but slaves of Jehovah, the King of Kings. Kinahanglan nga i-break
ang kasing-kasing sa Israel. But those adunay katuyuan nga aron ang Israel musalig, padayon nga musalig sa pagkadiyos, sa otoridad sa Diyos si Jehovah. But then, on the last part also, ang pagmasinugtanon, mao ang dalan padulong sa kaayuhan. Nga bisan luyo sa pagkapait sa kinabuhi, kung pabilin kita masinugtanon sa pulong sa Ginoo, pabilin kita nga magasalig sa iyang pagkamaayo, aduna po'y kaayuhan ug katamis nga ihatag ang Dios. Verse 27 tells us nga miabot sila sa ilim, nga didto, dili lang usa ka lugar nga naay tubig, kundi adunay napulo ug duha ka tinubdan sa tubig, 12 springs. It tells of abundance from a place nga kamingaw, way tubig, na may tubig, pero pait. But when we continue to be obedient to the Lord, our God is generous biya mga igsuon. Ganahan gyud kaayo ang Ginoo mo pa dagayday sa iyang mga panalangin kanato samtang magapabilin kita in obedience to the Lord. And then He will bring us to springs of waters. Tinubdan sa tubig. Adunay palm trees, mga dates. That's the favorite sugary fruit nila didtong dapita sa Middle East. Ug napahimutang sila didto haduol sa mga tubig. So it must be, mga igsuon, that we look at life, that God is in control. God is faithful. Bisan sa kapait sa kinabuhi, the Lord loves you. The Lord is faithful and He is near to you. Lisod ang kinabuhi, pagsulay ka na, duol ang Ginoo kanimo. Gusto sa Ginoo nga usbon niya ang imong kasing-kasing. So you let the Lord transform your heart. Allow the Lord to give you kaning kapait, pain in life. Pero hinumdumi kanunay nga ang iyang presensya ug iyang gugma mas tamis pa sa tanang kapait. Una-unaan na lang ba nga kape? Pait man gyud ng kape, pero ganahan man ta mo inom sa kape. Because we know that God is good, God is faithful, bisan sa kapait sa kinabuhi, and we remain obedient to the Lord, and the Lord will lead us to a life of truly experiencing His blessing, the abundance of His blessing. Faithful man ang Ginoo, mga igsuon. Dili pagyud ni siya ang land of flowing with milk and honey, no? Ang ato ang final destination in heaven, but you can be assured that God is faithful and He will allow us to experience His goodness, the fullness of life, ang satisfaction sa kinabuhi kung kanunay kita magapabilin kaniya. Nay istorya sa mga igsuon, no, last na gyud ni siya sa usa ka farmer. Kini nga farmer naa siya'y anak ug naa siya'y beloved nga horse. Usa ka adlaw niini ang iyahang kabayo nga mao nalay source of living ni layas, it ran away. Niabot ang iyahang mga neighbors nga mga marites ug niingon sila nga, "Uy, ang imuhang kabayo mi layas di ay." Pagka paitas kinabuhi, no? Ana sila. Tubag ang farmer, "Pwede. Pwede po dili." A few days later, nibalik ang iyang kabayo. Unya gadala og mga wild horses. Lain nga mga kabayo. Kauban niya siguro kining iyang kabayo kusog mangitag chicks, no, naapoy mga laing kabayo nga chicks ni kuyog. Nibalik na pod ang iyang neighbor og niingon nga, "Uy, nibalik di ay imuhang kabayo. Uy, napagyoy dalang lain-lain nga mga kabayo, pagkaswertiha sa imong kinabuhi." Ana pod ang farmer nga, "Pwede. Pwede pod dili."
Unya, iyang anak kay nisakay man sa iyang kabayo. Unya, pagsakay sa iyang kabayo, na disgrasya, natumba. Unya, nabali ang tiil ug ang kamot. Nibalik na pod ang silingan, niingon na pod ang silingan nga, nabali ang tiil ug ang kamot sa imong anak. Pagka malasas kinabuhi, paitas kinabuhi. Tubag pod ang farmer, pwede pod dili. A few weeks later, niabot ang military, taga-gobyerno, ug niingon nga, naay gubat nga moabot, kinahanglan nako ang tanan nga mga lalaki dinhi sa inyong komunidad aron dadon sa gira. Unya, bali man ang tiil o kamot, dili na siya pwede. Abot po dahin ang silingan. Akong anak Brad to, yun sa gira. Imong anak nabilin, pagkaswertiha sa imong kinabuhi. Niingon po ang farmer, pwede po dili. Tanawon ra na to ni. Mga igsoon, oftentimes, we live our faith in life sa gulong ng buhay. So, moingon ta nga, usahay, okay. Usahay, dili okay ang kinabuhi. But I hope and I pray nga kung mo-experience man ganitag kapait or katamis sa kinabuhi, dili ta mo sulti nga, pwede dili, kung dili kanunay atong isulti nga maayo ang Ginoo. Faithful ang Ginoo. Kay bisan sa kapait, naa ang Ginoo. Bisan sa kalipay, naa gihapon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mga igsuon, in our journey with Christ, ang ato ang pagkamasinugtanon will turn any bitterness in our lives into something sweet. Bisan adunay kapait, mahimong matamis ang kinabuhi because of the obedience ni Christ, nga kita karon pwede na dayon magpabilin sa obedience diha sa ato ang Ginoo. Atong palakpakan atong Ginoo, mga igsuon, mag-ampot ta. Salamat Lord nga pinaagi sa pagkamasinugtanon ni Ginoong Hesus. Aduna mi kapasidad nga mahimo pong obedient o masinugtanon sa imuhang pulong ug sa imuhang sugo kanamo. Lord, salamat niini. I pray Ginoo nga pabilin gyud mi nga masinugtanon, tagaan mi nimo og perspective sa kinabuhi. Nga yes, na amay pait nga amo ang maagian, pero wala na nagpasabot Ginoo nga gibiyaan mi nimo. Nagpasabot na hinuon ka na Ginoo nga duol ka. O gusto nimo o Dios nga usbon ang among kasing-kasing nga mahisama kang Ginoong Hesus. Lord, tagay kami kanunay o panlantaw nga puno sa paglaom, nga dili namo ibilin ang among kaugmaon sa faith or gulong ng buhay, kundili Lord, ikaw mangyod ang in control sa among kinabuhi, and we want to live our future to the safest place ever. Mao kana diha sa imuhang mga kamot, diha kang Ginoong Hesus. We have assurance of our lives. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen.